Awit sa lilo. Kana ang ibutang sa imong utok. Nauman ko na yung musaad, Sir Philip. Jo, wa ko'y gisaan ni mo, nga wa na ko tumana. Suma, ang tanan nimong utang, akong gibayran. Nibaw ko, sir. Kung nibaw ko sa imong mahimo sa pagpanalipon nako, busa, kana ang atimana. Atong i-focus ang atong una-una sa pagpangita sa Isla Rehena. Oo, sir. Panikabutan akong amakit-an ang Islang Rehena, sir. Sige. Atimana ang imong biyahe. Og lingawa ang mga tao nga dali bati unog kalay ha. Ayaw pagsigig tan-aw ni Marlon og Bia. Manigil ako, sir. Joe, sa ako nang gingon, ibutang sa lugar ang imong gibati. Pasagdan talang una sila, si Bia ug Marlon, nga makasuod. Gusto ko nga magunitan ta ang liog ni anang Marlon, pinaagi ni Bia. Ni atong Gia. Sige, sir. Lakaw na. Ate mana ang atong destinasyon. Pagkatawa mo ko na yung naong Marlon. Ha? Sa may katawanan sa kong naong mambiya. Wa lang. Gwapo ka nga, inosente kayo. Pero, matad pa nila ka ng mga gordya. Tiunay nga magmahal. Tinuod yun na, ma'am. Yun na iming magmahal sa mga budiga nga among bantayan nga di gyud makawatan. Tiun na iming magbantay sa mga kahayupan sa among mga amo nga perting isuga. Og, tiunay ka basab nga mabantay nako aron dili ko madisgrasya? Oo, ma'am. Anya? Uyab na ta. Kung ganahan ka, ma'am. Pero kuan kining ma'am. Yay, lain na sa dining nga nagkauyab taon niya. Ikaw ang nanguyab. Oh. Aron dili ka lainan. Panguyab ko. Ha? O sa pagipaabot nimo, panguyabin ako. Aron dili ka lainan nga nagkauyab ta nga wa kay hago. Kining ma'am. Unsaon man ako pagpanguyab nimo? Ha? Gamita ko ang imong pagpanguyab sa una. Sa una nimong uyab. Lah, wa man to nako panguyab eh. Ako ron siyang gihagkan. Unya, wa mong palag. Uyab nami. Oh, di hagi ko. Ha? Sigurado ka, ma'am? Nga, magpahawag ka na ako? O, lagi. Sige na. O, sa pa imong gitukayan diha. Hagkin ako. Lula! Si Marlon ug si Mambiya ba? Sikit na kayo. Unsa? Oy, namuso ka? Uy, wa ko mamuso la. Mi tanaw gyud ko kay bantang naman sila. Tuwa man sila sa doong sa yate. Ikaw ba na? Ayaw na sila hilapti sa ilang kinabuhi, oy. Pero, Lola, musugot ka nga. Makauyab og dato si Bay Marlon. Oo, kanapay balibaran nga pirmi kong makakaon og baboy. Unya, mahay blood dayon ko. Unya, kung mahay blood ko, mamatay dayon ko. Unya, kung mamatay ko, magkauban na miyog ang akong bana. Bungot sa iro! Marlon, sige na. Unsa pa may gitukayan nimo diha? Kining... Hagkin ako ba? Mo magka-na style nimo sa pagpanguyab. Kuhan, ma'am. Unya na lang, ma'am, uy. Mag-toothbrush una ko, ma'am. Unsa? Maikog man kong muhawak ni mo, ma'am, uy. Dali. Agay, ma'am. Mambiya.
Ma'am, unsam tong imong gibuhat, ma'am? Oh, gihapgan ikaw. Ano nakauyab ta? Tinukot ka, ma'am. Uyab na ta. Nahagka naman ko nimo. Di, uyab na to. Hala no, kalami ko di ining kinabuhi ha. Nakauyab naman og pinakalit. Pwede mo kiss og usab, ma'am? Ha? Sige. Ay! Uy! Uy! Hoy! Kisa mag ikaw manablik na magtubig, ha? Joe, ikaw na! Ma'am, isda, ma'am. Ha? What's isda? Dakong isda ang akong nakita, ma'am. Hoy, Marlon. Ayaw ba ta kagtabi diha, uy? Kuyawan mo sa tanin mo? Unsa man ka? Aw man kag mata? Nga makita mo kag dili ingon ato? Dili man, pero ma'am, nakita gid ako ang ikog sa isda, ma'am. Mipalak. Ug basin mo nagsabling na tug tubig. Kadit, mama. Biyaan na lang ta ka, mama. Biyaan ta sa ka. Tay pa, Marlon, asa naman ka? Ako nang tanawon si Lula kung wa ba siya magpabadlong. Diya ka na, ma'am. Kinsa magit ka nagsablik na magtubig? Imposible pa sa gabawad ni. Linaw biya kayong tubig sa dagat? May kaloy! Aray! Unsay mo nakita? Ha? Unsay mo nakita? Ha? Unsay nakita ba? Nagsigi magkagtanaw na mo ni ma'am. Klaro mo kay ba? Unsay mo nakita? Kukuan, kining... ayaw lang kasuko abay ha. Pero ang akong nakita kay hawak mo. Dili na mo akong gustong imong isulti. Oh, unsa man di ang gusto nimo? Mabati gikan ako. Unsa man? Nakakita ka nga naghahawak mi sa mabiya? Oh, nakakita. Unya, nakakita ka ba kung kinsa ang nagsablig na magtubig? Unsa? Dunay mi sablig ninyo tubig? Do na! Wa man ko'y nakitang lain tao dool ninyo. Kamura man. Pero nakakita kag dako kayong ikog sa isda. Ha? Wasad? Nananaon sa magkabayoy. Nagisgot naman nung isda. Pito eh. Naglibog na yun ko na. Ako sa Makalibog naglibog. na. Naglibog sa kunin mo. Aita. Si Mambiyaw man. Kulit isda. Usam dito. Unsay imong nalibgan ba, apo ko? Kuan, Lola. Naglibog ko kung kinsa misablig na magtubig. Aw, may nasuko na ninyo nga taga-dagat. Usa? Unsa man Marlon, nanguyab ka ni anang Mambeya. Ha? Kuan, Lola. Uyab nami. Unsa? Uyab na mo anang anak sa tong amo abay. Ubay, uyab nami. Abdi ka ni mo abay oy. Pero, bay. Ay ninyo gisaba ha? Ato ra na ha? Saba ka di oy. Kabantang sa inyong nahimutangan na. Klaro kayo nga dunay nakakita sa inyong pinaakay oy. Basta. Di lang gikan ninyo ang maong tabi ha? Wa ginay problema. Boss. Oh. Unsa naman, Joe? Anong nanaog ka naman, Sab? Dinis akong kwarto, ha? Boss, uyab na dito si Marlon ug si Mambiya. Unsa? Hoy. Nagtupad pa ganito kanina. Karon uyab na sila. Mako na ako nabati, boss. Sa ilang di pa nagsultihan ni Marlon, boss. Uyab na sila si Mambiya. Joe. Kalma lang, ha? Di na madagal, boss. Naglagot ako ng Marlon. Nindot na kayo sa ilabay sa dagat. Boss, isak pa ako ni mo. Aron makamatgon ka. Gadili ka mahimo magbuhat ug tautan karon ning gayon na nga to ka Marlon. Nausa ka pa. Tungod kay gikinahanglan na panato siya. Sabot ka. Pero boss, Hilom na. Pasagdi una sila na magkauyab. Timani ang atong sabot.
oras nga motunog na ta sa baybayon sa Isla Regina, mahimo na nimo pusilon si Marlon. Ako ginabuhaton, boss. Mao nang gusto kong imong buhaton, Jo. Tungod kay dili ko gusto nga doon ako'y kabahin sa maong isla. Ha? Ato lang ang Isla Regina, Jo. Ato lang. Laing gabi na sa nagmiabot. Kadaghang bituon sa langit. Ug ang dagat tinaw kayo. Ani lang ko din sa luyo sa yati, magiga-iga. Maayo kay nangatog na ang mga tao. Ay. Uy. Kinsa marong nanitsit? Pagpantay kay dunay mga pirata. Kinsa man ka? Unsa man imong gipanulti ha? Unsay pirata? Pakita na ko. Nagkadoon na sila. Ha? Kinsa man ka? Pakita na ko. Unsa man imong gipanulti? Ha? Abay! Oh, Abay! Abay, nangon sa mga. Niyayaw mga rin nga ikaw ra. Kaloy. Ikaw ba yung nagbinuang ako, ha? Ha? Uy, bay. Huwag mo ko magbinuang ni mo, Abay Marlon. Libog man ang utok ni mo, eh. May nagsangpit mo ko ganiya din eh. Oh, gisit-sitan na ko. Unsa? Gisit-sitan ka? Oh, Kinsa man nasit-sit ni mo? murag babae. Unsa? Babay? Bea, maya ka mata ka pa. Oh, hi, Dad. Dili ko makatuog, Dad, uy. Ambot ba ang ano ni? Oh, kay wa pa man ka magduka. Magkasulti pa tagmayo. Unsa man ang gusto nimo nga ating panagsultihan, Dad? Unsa man? Uyab nimo anang Marlon? Oh. Ano may katawa man ka? Nagtuo ka, komedya ning akong pangutanan nimo? Oh, wa man ko maingon nga nagkomedya ka, Dad. Pero, lain mo ko ng ibang naong. Pero, yes, Dad. Oyab na mi si Marlon. Unsa? Pero naunsa man ka? Boy lang nato na siya. Unya, misugot ka niya? Dad, nga naman ikon boy lang siya. Gwapo man. Wa pagil ka mausab na ng imong pagkahilig gwapo na, Bea. Daddy, niya mo gani sa akong dugo. Ngaganahan ko gwapo ko. Pero dili siya bagay nimo. Hogin sa man ang bagay na ko, Dad. Ang imong mga kumpare nga kwartahan. Daddy, pasagdi lang ko doon ako sa kontriping karon. Gilaay lang ko ini nga tong biyahe. Mao nga, ako rin naghihimong kalingawan si Marlon. Oh, klaro hagin na ha. Kung maingon ka nga lingaw-lingaw ng imo, di ko manghilabot na imong relasyon. Ayog ka pala ka, Dad. Kalingawan na ako si Marlon. Pagpalabay na sa oras si Marlon ako. Pero, yahayag ko ni mo, bay. Kalit man kag nagkauyap ining bihana, oy. Ang buot eh. Ang todo no, wag ko magtuo nga nana ko'y uyab. Nya, si Mambia pagidong akong nauyab. Unsa ba inyong tugkanay, bay? Ah. Langga, bib, bay. Kuan, mamramang gihapon ako siya. Kuwilami. Pero, Uy, naunsa man ka, bay? Nganong natiurok lang sa pagkadiha? bay, tinuod yun ka, bay? Wa kay nabating tingog sa babae, bay, nga nagsangpit na ako ganiya din eh. Wala gitawon, bay. Uy, unsa ba din na imong nabati, bay? Ang iyang gisulti kay papangandamon kuno ko niya sa maabot kay nagkaduol na kuno ang mga pirata. Unsa? Pirata? Ha? Abay. Unsa ganin na mga pirata, abay Marlon? Mga tulisan na sila sa dagat, bay. Ug matod pa sa tingog nga nagkaduol na kuno ni. Wala.
Abay, nagdamgot tingali ka nga. Nagmata ka, bay. Huh? Basin, imo rin itong damgo, bay. Awa ko matugoy. Nagmata pa ko. Ug nabati gina ko nga ang iyang pasidaan. Nabati gina ko pasidaan sa mga babae. Sumurong buto-buto. Abay, buto sa armas. Buto-buto gid sa armas bay. Buto gyud sa armas, bay. Abay maron, tanawa sa tuloyo. May sakyanan sa pirata nga nagsulod ato. Pirata! Panganda mo laay pirata! Dad, unsa man ron? Mga pirata karon. Sir Philip! Bago sila, sir! Daddy! Dili na sila, dili. Pakanda mo! Tungkol ta! Ayaw yung tuguti nga makasangka sila sa yate! Bakus kaya mga panagan sa yate! Sir! Sir! Atake ko sa armas, sir! Ako, Sam. Hindi mo mo gamit ng armas! Sikyo ko sa una, sir. O gusto ko sa training sa among agency. Atake ka armas mo nun! Ang mga babae, tago mo sa ilawom! Lula! Tago sa ilawom sa yati! Unsa naman ron? Mauna gyud nga gayon nga mamatay ko. Mauna Hilom, Luna! Nagpisa ba niya? Bahala na nga itong sakop si Babaw na makikaway sa mga pirata. Ako doon, andam naman kong mamatay. Kay gusto na kong muapas ni Kaipas. Hilom ra gud, Lola. Ibasin matutulon sa dinis mga pirata. Gusto mo na yan! Hinalan dito ang mga putsa nila! Huwag silang mutira sa lawa sa yate! Nagpasaputa na! Ang yate ilang tuyo! Wala. Gubat gini. Hina! Gusto! Abay, nagadoon lang ang sakinan sa mga pirata. Pangandam lang daan. Kutob sa mahimo. Panalipdan ta kining maong yati. Kay mao ning nahibilin natong sakyanan. Paingon sa Isla Regina. Sige! Patay kung patay! Hindi na sila! May pasalba na sad sila. Ang mga pirata. Bay, nidudoon na dyan mga pirata! Maglaro na ang suga sa ilang balat ko! Pagkakan mo! Ususyaro mo niya! Lah, kusugo sa budagan nilang barko ug kita gid ang rumbo ana. Huwag yan! Hintagan! Tulison ta nila. Patyon ta nila. Abay! Hindi ba ko gusto mapapatay? Maluoy daw ka, abay! Hindi ba ko gusto mapapatay? Dili pa ta mamatay. Pero, niya na sila! Nagkadoon na! Ang sunod may tabo na, bay! Pupulas pa na sa atong kasakyan! Uyag mabungkag ning yate. Ug maapil sila. Busa di gina nila buhaton bay. Musaka gina sila dinhi sa yate. Og ila ning ampingan nga dili mo buto. Bay, doon na sila, bay! Hapalang. Og piyong nga na imong mga mata. Paganda mo! Hindi ano sila! Oh, hapa na bay kaloy. Hapa. Og pangitag kataguan nimo. Nga di ka kanila makita na. O adto si Lula. Salbara sila. Sige na. Ayaw pa, bay! Mumukamang na lang ko, abay! Buto-buto, bay! Nagpasalba na sad sila. Pahunong mong gyud nila. Unya, munon ta, bay! Dili bay. Paganda mo! Nagpasalpa na sa sila! Hindi sila munong! Hangtod makadoon sila dito! Di na sila. Dool na lang gyud sila. Paganda mo! Doon lang sila! Paganda mo! Uy! Kalit nga, nahunong ilang barko! Napagdan sila! Uy! Taon sa Manilang barko! Ingon sa nitakilit kini! Pwede itabo silang barko! Nag-ananamig kalayo sa mga barko! Sir! Mayo kay wa na magasunod ka na to ang mga pirata. Unsa bilhin ka po, Dad? Sir! Kalit silang nahunong, sir! Huwag napahong ang ilang makina! Baron, may pistola ka. Nangay kong armas nga magamit, sir. Sikyo ba ako, sir? O responsable ra ko nga magamit ining maong armas. Maayo kun mauna. Pwede na di ay nga ikaw na akong personal bodyguard. Ha? Kamao ka man nga mugunit og armas. Pero, ako ang imong bodyguard, Miss Bia. Si Daddy ang bantay og maayo, Joe.
Mas nagkinahanglan siya nimo. Marlon, dali na. At ita sa gawas magpahangin. Kay, wa pagin mawa ang kulba nga akong gibati. Pero, sir? O sige, lakaw na Marlon. Batayin nga akong anak. Dali na ba? Uy, ma'am, ay lang guguyura, ma'am. Matumba na, ma'am. Uy. Jo, kalma lang ha. Kinalampugan gid nimo ang imong kaugaling. Kay kuyaw kayo. Kung makabantay si Marlon sa atong pagsupak sa pagpaduol ni Pia ni. Unya, mangita na nung siya upaagi ang buwag na to. Pero, wa siya isakin na nakabalina, sir. Gawas ni mong yati. Di lang na kita makumpiyansa. Sir, usalig ko ni mo. Ayaw lang yung pakyasa ng imong gisaan ako. Dili na may tabo, Jo. Nibaw ka yun. Nga maya kumutuman og saad, Jo. Ha? Pero, nining higayuna, gikinalan ko ang imong pagsabot sa kalihukan ni Bea. Maitingaling nga mamahuay na ta. Wala na makasunod na to mga pirata. May kalma na eh. Sige, busa. Mamahuay na ta. Marlon, dali. Ma'am, may tingaling ang pahuway na lang ka kay... Kuan ba, kanang matuog ka ba kay kadlaw na? Dili na ko makatug. Ha? Sa ako ning giingon nga, gikulbaan pa ko sa hitabo biya ganina. Gisurti lang ta, ma'am, kay napagnan man sila sa makina. Pero, imposible kay mo ang gitabo eh. Dagan og makina ka ng klasiya sa sakyanan sa dagat. Mo di giingon nga, gidi malas sila. Hitugnaw man, uy. Mahimog gakson ko nimo, Marlon? Ha? Uy, kuan, kining... Nanasab ka ng imong pag-ukon-ukon. Dili na makaayo sa itong relasyon, ha? Mamura kang magduha-duha. Uyab na gideta, ma'am? Ha? Uy! Naunsa man ka. Nagduha-duha pa di kas nahitabo na to. Uyab na ka ta. Kana mo ibutang si Mohon ako na. Oo, ma'am. Sige, good. Kuan... Marlon, kaksan ako ba? Sige, good. Tupad ko ni mo, mama. Sige. Uy. Naunsa man ka? Mura mo kag nagkurog. Tugnaw ka din sa gawas, mamoy. Hoy, ikaw ba? Kapilan ako si Gigingon, ha? Ayaw na lagi pag-ma'am na ako. Kuan? Love na ang isampit na ako. Love? Uy. Mas maklaro nga doon nagitay relasyon kon love ang imong isang pit na ako. Bahala na lang ni. Imo magkaning gusto ha. Tira? Si Tera? Padayon ba? Payong paragod, nga naman ka. Ha? Di ka ganahan nga ako ang nahimo ni mong uyab. Ha, Marlon? Ganahan man, ma'am. Love day. Nga. Nga naman panaganama ka sa paghikap na ako. Mahadlo ko si mong daddy. Unsa? Ganun ko nito mahadlok mo kang daddy. Okay na sa daddy, uy. Dili na maghilabot sa mga gusto. Sige na, agbayin ako. Bahala lang ni. Agbay man ka ako. Kina. Ni gusto na ako. Agbayan ko nimo. Ay, agkay! Naunsa ka, Marlon? May nilabay na kong tipay. Si Tipay. Ang akong naong. Kana. Naigo ang tipay ang naong nako kanang naa sa sawgo. Kana, mo nagtipay. Uy. Skitoy. Tipay tuod ka na. Ug mao nang nakaigo sa akong naong. May milabay og tipay sa akong naong. Hoy! Kisarap-sarap binuang na mo, ha? Kasi milabay ning tipay na mo. Mingaw man. Buti pasabot nga nangatog ng mga tao. Di sa may tabo nga driver ni mong yati ang
milabay og tipay. Kay layo ra kay siya nato. O unsa? Yun na. Gikan diha sa dagat ang tipay nga migo sa kunaw. Unsa? Kadira. Tay pa, unsa man na nimo tipay? Posible. Posible nga dunay mulabay na tong tipay gikan sa dagat. Sigurado ka nga gikan di sa dagat ang naglabay nimo ng tipay? Sigurado ko. Dali na, ma'am. Mga tuog na ta. Lakaw na sa imong katulgan. Kay adtuon ako akong apuan og si Kaloy. Ay, congratulations, apo ko. Ikaw, ang among bayani, Karoy. Tagak sa ko. Lula. Ay, lagog layo ka kay matumba ta. Nalipay lang ko nga nagkaikyas ta sa maong mga pirata. Mo na gingon Lula nga giswerte pa ta. Unya, unsa man. Matuog ka na. Ika'y paulit na sa akong gitaan. Di ko Lula. Abay! Nagani ko tinuod! Ha? Unsa may akong itugani mo? Kung kinsa, ang misulti ni mo nga nagkadool na mga pirata! Ha? Na. Ayaw na lagtoki bay Kaloy. Mamahuway na ta. Ganing dot sa kabuntagon. Hey, Lala! Dali diri! Kaon ang pamahaw! Ha? Oy, Inday. Uyab na gyud ay mo sa akong apo. Kay pinangga naman ko nimo. Uyab na bitaw sila. Angay lang panggaon sab ka ni Ma'am Bia. Husto si Kaloy, Lala. O niya, kumusta man kagabi Wa ba ka mahadlok sa nitabo gabi Kulba kayo no nga. Hapit masakas mga pirata din Pero, di kaluyan pa kita. Kay, napagnan sila sa makina. Ay naman si Marlon. Kaloy. Si Sir. Ni mi Sir. Kamusta na imong pagkatuwog? Kuya, good ni mo, Kaloy. Muraman sa ikaw best friend ni Serta. Ayaw lang kasukko, Sir ha. Ahay mo rin si Marlon. Basin nakatupa to siya. Wan, adyo makasunod na to ang mga pirata. Magpasalamat dyan mo ni Abay Marlon, anak, Sir. Huwag na lang mapasalamat man ko ni Marlon, ha, Kaloy? Kay, nahipaw man siya nga tunay mga pirata nga nagpaingon na to. Unsa? O giunsa man sa pakibaw ni Marlon nga nakaduol ng mga pirata, ha? Doon ako no'y bihong-hong niya. Hain mas Marlon, tao gabi. Nga nagikahaan nila. Kinsang gikahaan naglabay na ako ining maong tipay. Klaro gikayo nga gikan is dagat ang naglabay na ko ini. Naunsa naman yung utok na ko Doon na nakakoy diferensya sa utok. Mo nga bisang unsa na akong hunahunaan. Pero klaro magigkain ni ba? Kining maong tipay nga ebidensya nga dunay milabay na kong tipay. Gikan gid sa dagat. Pero yun na. Kinsa man sa kahatong babae nga nabati na ako? Nga mipasidaan ako bahin sa mga pirata. Abay! Abay! Kasayo ko ni mo nga nagpangin nini sa luyong nga bahin sa yati. Unsay, gilantaw ni mo dis dagat. Bay, akong gilantaw kung kinsay milabay na kong tipay. Gikan diya sa dagat, bay. Unsa? Hala! Abay! Naunsa ka, bay Kaloy? Anong mitutok man ka nako? Abay! Wawaka ka! Masugdi sa kabuang abay! Unsa? Nagtuo kang nabuang ako? Oo, di ba? Mabubuang man ang makabati og tingog sa tao nga si Sierra ang nakabati. Ay, bay Kaloy, natural nga ako rin makabati.
Kaya ako ramang usa sa maong dapit. Pero Samang oy. murag lain man gid paminaw nga muingon ka nga dunay masulti nimo nga nagkaduol ang mga pirata abay. Ayaw ko king naabay nga. Hala, ngusa ka pirata? Why unay bay? Naunsam ko Ikaw naman nung nagduda na ako bayan sa katinaw sa kong utok. Wa man ko mabuang bay. Tinukod lagi nga doon ako'y nabating tingog. O kundi ka mo tuon ako, sige, biyay ko din Uy, hala bay, nalimot mong ko. Ha? Di pa tawag ka ni Sir Philip. Usa? Anong wa man dahil ka musulti? Sir, nayan ako sir. Ano nadugay mga? Unsa may imong gibuhat si gawas, love? Hala. Kaangayan sa akong apo nga tawgon og love ni mo, mamoy. Love gid na nako siya. Kay uyab naman ni. Unsa may mong tuyo na ako sir? Gusto lang kong mangutana bahin sa giingon ni Kaloy. Gamay misulti nimo nga nagkaduol na ang mga pirata. Ha? Misulti ka nila anak, bay Kaloy? Maumay mong sultig kabi, abay Marlon. Bida sa nimo Ay nalang kasuko ni Kaloy, Marlon. Sir, Tubagan lang ko kung tinuod ba kini, ha? Nga naibaw kang daan, nga doon mga pirata nga nagpadool na to. sir. Unsa? Diin mo ka may bao? May kauban ka ba? Nga kauban sa grupo sa mga pirata? Ha? Wa sir, wa sir Philip. Kuan lang. May nabati lang kong tingog sa babae nga Nga, unsa? Tingog sa babae. Unsa? Kinsa man ang bayhana, love? Nagsalos mo sa tanang kalaki nimo? pero mao man na ang tinuod. May babae nga misulti na ako. Kinsa man ang bayana? Ikaw ba, Lola? Ay, ngadog ako ko taon. Hindi ko ang nakaayo ko nga mahimong mananag na. Ay, Dili si Lula ang misulti na ako, Sir Philip. Usa ka batanong tingog sa babae ang nabati na ako. Misulti siya nga kinahanglang mangandam. Kay may mga pirata. Ug nagkaduol na ang mga pirata. Unsa? Og kinsa man ang batan-ong babae, love? Tubagan kong anak. Ayaw, Carlo. Wa ko masuko nga nagkauyab mo ni Bia. Sulti lang ko tinuod. Ay, tabo. Sige na, Marlon. Maulag ito, sir. Samtang naglingkod ko dito sa luyo, may nabati kong nanitsit na ako. mga diliingon nato sa dagat ang misitsit ni mo, Marlon. Usa? Lula, nga nagkasulti mo ka anak. Unsa masadang gingon ni mga tilingon na to, Lula. Mga maligno sa dagat. Usa? Maligno sa dagat? Maligno sa dagat? Posible nga mao kani ang naghasol sa hunahuna ni Marlon, ang mga maligno sa dagat. Unsang klasiyas maligno nga naunanaan mo nga nagasol ni mo, Marlon? Wa siya makahasol ako, sir. Nakatabang hinoon siya aron makapangandam ko bahin sa pagpaduol sa mga pirata. Unsay huna-huna mo ni ini, Dad? Bituo ko may nabati kang honghong ug sitsit, Marlon. Ha? O gusto si Lula. Dunay mga linalang inindapita nga kay bulungan o dili matugkad sa siyensya. O ikaw ang swerte nga gisaligan niya ng trasiyas mga tao, ng trasiyas mga maligno. Wala no. Doon na sa di ay maligno ang dagat. Oo. Mao ka na, Kaloy. O si Marlon ang giswerte. Busa, Marlon. Kinalang adto kas gawas. Adto kas gawas sa yate. Magpundo, ha? Aron, makapaabot ka sa sunod na paimangno sa mga maligno. Usa? Sige, balik na kamo sa tagsa-tagsa ninyo kay lugar. Pero, ikaw, Marlon, adto kas luyo, o di ba, sa atubangan ng pahin sa yate. Magpundo. Abay, anina lang yun ka. Pero sa gawas, abay. Init mo din eh. Ala! Kalino sa dagat, abay. Bitaw bay, buraw way hangin in rapita. Kakul
nalbas rin ng dapita bay, oy. Pero, nangalong niya magkadininga. Niuban kayo ang panahon. Murag kauwan nun. Bay, mao man akong trabaho. Magpaabot sa pasidaan sa tingog. Abay, sakti ko una ha. Ha? Kung doon na nasag nga, kanang doon na nasag kay, mabati ba, kikat anang babay. Buang na bay. Kinsamin na buang, ikaw? Buang na gitingali ko bay. Ayaw, doon ka buang nga bay, ay. Mapamayat ang mapo sa tungan-tuan. Ikaw rabay, isang na tong duha. Hoy, wa pa ko malisuy sa una-una na ako no. Ang ako lang una-una ba? Ug ang akong gibati, ang wa na ko masabti. Na, maawala lagi na bay. Nga buang mo na yun ka. Ah, Ayaw, kung unayag pa ang baya. Kung mabuang na ka. sabay. Pamina-una. Unsa man na? Ang akong una-una ba? Di naman malimot sa tingog sa babae bay. Unsa? Uy, hala. Nga naman na bay. Ambot ba bay? Pero ang iyang tingog no? Kay murag musuhot sa akong kabukugan paingon sa akong dughan. Balak man. Tinuod lagi na bay. Di gid mo sa akong nahuna iyang tingog bay. Magbalik-balik ni sa akong nahuna. Wa na. Kilamat na kagsugot na bay. Ha? Basin unsa na na ha? Wa rabat tambalan din nga kauban. Bay, ayaw na lang gid pagsaba diha. Pero, dili ka na. Bubungan lang sa imong huna-huna, abay. Oh, tanaw lang nato bay. Kung makabati pa gani ko balik niya. O klaro na lang nga dili bunga lang sa kunahuna. Unsa may huna-huna mo kung makabati ka niya pa ko sa babay. Aw nga kung una-una tinuod jud siya. Kung unsa man siya, gusto ko siyang mahigala. Papantay mo! Oh, Pagkang kapo sa unahan! uy, Ay, abay, unsa man nang naa sa unahan? gabon ka na. Gitabunan ug bagang gabon ang dagat. Huwag man na diya ganina. Nganong kalit man ang miabot? Bay, pangandan na lang mo si Lola. Nga naman bay? Posible nga duol na lang ta sa isla itom. Unsa? Lakaw, ato si Lola. Bantay kay tingalig mo ambak to anang bagang gabon sa dagat. Sige na. Oy! Lula! Nga naman eh. Kalit man nga mitunga ka ng bagang gabon sa dagat. Ug ang tubig. Murag wa na magliyok. Lahi na nila. Gabon! Papantay mo! Pahuno nga makina, Sergio! Pahuno nga! Wa tayo makita sa unahan! Basit ko mabangga ta! Pagkang makina sa yate! Oh, ano ibaw mo ng yate? Marlon! Ipaw yun! Unsa mo ni si Gawas, ha? Sir! Tanawa! Oh, unsa man ang naa sa unahan? Bagang gabon, sir. O gilamoy na ta sa maong gabon. Unsa man ni Pita? Naibaw ka ba, Marlon? Wa ko may ibaw, sir. Pero unsa? Ha? Unsa, Marlon? Sutay ko. Unsa una-una mo bahay nilang maong gabon? Doon na lang ta sa isla itom, Sir Philip. Unsa? Sir? Ganang may katawa ka man. Nalipay lang ko sa imong gisulti karon. Nga doon na lang ta sa isla itom. Sir Philip. Dad! Dad, ako sa mga palipot. Gabon! Gabon ka na, Bea. Og matod pa ni Marlon, nga doon na lang kita sa isla itom. Pero, tetay pa, nga nang gipahong man ang makina sa yate. Baga kay ang gabon, ma'am. What's si ma'am? Oh, love day ay. Kano pa? Kuyaw kun mabangga ta kun pakusga ng pagpadagan sa yati. Pero di sabta mairog. Mahimang magpadagan ta, sir, pero hinay lang. Pandaran ninyo balik ang makina. Pero, hina lang ha. Minor lang, minor. Unsa, sir? Nayogi ko, sir. Oh! Pandara! Pero minor lang ha! Aw. Pandaro ang makina!
Minor lang! Nakadungog si Juna. Okay, Bea, di na kita sa dapit nga atong gipangita. Kun mauna, dali na tayo natong makita ng Isla Regina? Dili pa diha. Kay ang Isla Calavera gyud ang atong unahon sa pagpangita. Kung makit-an nato ang isla itom. Pero unsa? Ang total eclipse pa ang atong paabuton. Una na to makit-an ang Isla Regina. Bahala nang magpaabot tas pag-abot sa eclipse. Ang importante nga duol na ta sa isla nga atong gipangita. Oo, sir. Gibati ko. Nga duol na lang ta. Kaloy, hain naman si Marlon. Masudlato din kay mingiob na. Maghuwat na lang tanga. Musuot siya din ni Lula. Iya man tang ipatago. Ay, nga din nanago man ta din nga mingaw man ang gawas. Wa may kisaw. Gihabulan lagi ta sa gabon Lula. Mga manago ta. Gano man di ay kung mahabulan ta o gabon. Gandok sinoon nga igawas kay way init. Oo niya. Dili ka mahadlok Lula. Dili man ta makakita sa atong padulungan tungod sa bagang gabon. Raganong mahadlok man. Naganahan naman sab kong mamatay. Lula, boy. Kung ganyan ka nga mamatay, Lula, ikaw lang. Ayaw lang pangamo. Bata pa ko, Lula. Dili pa ko ganang mamatay. Hiwa pa ko kaanak. Ayaw nilang nagpadaghan ng imong dagway. Daghang mag-uol. Lula, boy. Lula. Kitara mga uban na sa isla, Lula. Alas akong samari ang akong kasing-kasing anang sakit di mong sinultihan. Sakit mangyod ang tinuod. Busa, ayaw na lang og reklamo diha. Noon sa mga kaluloy. Mugawas ka. Ayaw lagi paggawas, Lula. Ganong dili man ko nimo pagawason, ha? Naganahan man ko nga mutanaw kung unsa na ning dapita. Ayaw lagi. Mamaluoy ka na ko. Siguro ba ko niya bay Marlon nga mabantayan ka? Kiwasya ka siguro kung unsa na sa ding dapita. Lula, hindi maklaro ang palibot tungod sa pagbaga sa gabon nga may puto sa dagat, Lula. Mutanaw lagi ko anang bagang gabon. Ayaw lagi, Lula. Lula, mamanagbo mong kula. Pahawa na diha sa akong atubangan. Lula. Unsa ba ni? Nag-anam kabaga ang gabon ni Pita. Kuyaw na ni, Sir Philip. O niya, love. Unsa may tubuhatan karon? Marlon, unsa itong buhaton? Magpahinay lang kita, sir. Magpahinay? Hinay naman kayo ni, Marlon. Kung mahimo, mas hinay pa ini, sir. Pahinay pa magpadagan! Joe! Pahinaya pa padagan! Hinay na magkit kita ini. Unsa naman nga ano ni? Mura man mong nagdaog din Abay! Wag ginay! Madugoy! Saan niya? Gaya kay kulo si Lula! Magawas yung bisan! Dili paggawason! Magkalagot ka. Imo man kong presrohon dito. Oo, mandi ka pisuan na. Kibantayan na ka. Aron dili ka madisgrasya din sa gawas. Kalinaw din sa gawas. Gawas pa. Ganahan kong magpahangin. Pasag lang una na siya, bay. Magpahangin man kuno siya. Joe! Unsa man? May nakita na ba mong sunahan? O pa, sir! Bagka kayong gabon! Di makita atong padulungan! Oy! Hilom, Lula, ay panghadlok diya, Lula. Nasangad naman ta. Oy. Di nagyod ta maabot ining dapita.
May mo magmuhilom ka, Lula. Kaloy, dahil anas Lula sulbi. Kaloy! May nagliyok sunan! Lagi nagliyok sa Daddy? Ma'am Bia, Lula, Kaloy, suod mo sa kwarto si ate. Sir, kami na bahala din eh. Tago na mo. Biya, sige. Dali na. Kaloy, dahil anas Lula sul. Ano lang ko din kay basing si Kaypas na nang nakita ninyo sa unahan. Lula, suod na lang. Sultihan ka lang na mo kung unsa lang nagliyok sa unahan. Tago mo, basin ang mga pirata na sada. Mga pirata! Sige, tago mo sul. Dali! Kaloy, suod na mo, sige na. Dali na, Lula! Dali na! Sige na mo! Sige na, dali na! Sige! Dali na tayo! Kailangan ko patubag sa mga pirata. Mga damo! Mga sila sunan! Nagpundo ang ilang barko! Wala, gibangkong ni gining kinabuhi ah. Dako na ning problema ha. Yo! Marlon! Ayaw ginupasak ka rin niya ka ng mga pirata! Ayaw dyan! Kinang na mga andam sa ko. Wala, baka pusil na gyud kog tao ini. Marlon! Tabangis Joe sa pagpugong sa mga pirata! Nang lukso na sila silang barko! Lukso! Tawanan natin! Ilawan na natin! Ah, iya tira ilogo ni aya. Ini. Nagbuto-buto na! Suot na lang, God, kay magpapusil ka. Ayaw na pagpapadilong ni Lula! Lola, dali na! Aray, Dili na ibumamat ka ni Yate! Dali na! aray, paano ko nila kuyura? Wala! Magupang yun ang Yate! Kung maigaw ni sa pusil sa mga pirata! Dili na nila buhaton! Nainteres sila ining Yate! Ilang giling ilugon nga way tatsa! Ang ilat ang patyon. Makapas na gud ko di kay pasin ng kayo. Lula, may mo pagbuhilong ka? Ayaw pagkunahuna si mong kaugalingon lang! Naami nga gusto pa mabuhi! Mamawala! Hindi kuwang ka na! Busa! Ayaw pa ba dilong? Ay, kinuha ko! Masumpo lang uta nila mga pirata! Kutol sa doon! Pusila! Bay, so. Bay. Ani lang ko dinidool nimo ha. Kay klarong kontra. Salang! Isang sila stupid! Uy, miiway ng gabon. Maklaro ng mga pirata. Kakatong tang Yate! Kadaghan nila. Huwag nang langoy sila paingo din sa yati. Panganda mo! Kutob sa musaka po sila! Wala. Mao na gining panahon na nga mahimo na gyud kong kriminal. Oh, naa na sila. Solo! Kadaghan nila. Oh, Paano ka lang sakay sa Yate? Gawas sa mga babae! mga dautan gid sila. Usam na! Usam na! Usam na! Oh, may mibiran niya. Ilawom sa dagat. Oh, May mga nanap sa ilong sakat! Ug ilang gibira sa ilawom sa tubig ang gustong paduol din sa yati. May mga mananap sa tubig! Balik mo sa itong barko! Hala! Hala! Mura sila og gipangkaon og mga dagkong isda ilawom sa tubig. Ha! May manahog sa tubig ka! Salamat. Wa sila makasaka. Tungod anang naa sa ilawom sa tubig. Kamo nasa ilawom sa tubig! Salamat ninyo! Daddy, nahilom naman sa gawas. Tuod. Unsa makilita mo sa gawas. Wa nang pinusilay. Ug nahuno na sab ang sininggitan. Dad, uwa ka. Makasaka ng mga daotang tao din Di lang gid una tamang gawas din sa kwarto. O, Daddy. Maghuwat na natin na ni Marlon o Ridjo nga mo anhi din Sige, dini ka lang. Ako sa susingos gawas. Wa gid dag-ana ng mga pirata. Di sila makaduola to. Salamat ninyo ha. Thank you. Salamat. Kay bulungan! Mao gyud. Kay bulungan gyud. Nilinaw Yes. sa bang tubig sumos! Unsa na nitabo din sa gawas, Marlon? Sir. Hay na mga pirata. Ato ala sir.
Nanibat na silang tanan. Nahadlok sila ninyo. Wa sir, wa mahadlok na mo. Nahadlok sila sa naa sa ilawom sa tubig, sir. Kay bunluton man sila paingon sa ilawom. Mo ba? O kung sa masablang naas ilang tubig? Wa may nakita, sir. Bisan unsa. Ay importante, sir, nga wa gid sila makalabang. Pero sama nila, sir. Di siya ta makakanaog sa tubig. Aron pagsusi kung unsay nakasangad na to. Dako ning bato nga di makita akong taog. Unsa? Munas na karong taod. Ato na makita kung unsang nakasangad na to. Ako nang adto ng akong lula. Diyaw na mo, sir. Jo, usa mo ginitabo din niya? Nga nang malipayon magkais Marlon. O may kahadlok siyang naong. Sir, naibong kay ko ng Marlon. Unsa man ang naibog nga niyo? Unsa? Kalit lang siya nagpasalamat nga naa sa ilawom sa dagat, sir. Aha. Mura mo siya og praning. Oh, may gamay masab sa utok nga puhan. May gamay sa utok ang apo. Sila na kaliwata, basta di ta angay mo kumpiyansa anang Marlon. Nakasabot na tingali ka sa buot na kong ipasabot. Jo? Oo, sir. Nibaw na kung unsay akong buhaton na ng Marlon. Panit din ang sabna siya. Basin ko unsa gay sud sa utok ni tawana. Kung muli ko'y ganing utok ng tawana, sir. Unya, mamakak. Oh, makatilaw gidyan ako, sir. Oh, kung mo ni may tabo, gapuso siya. Lola, kumusta naman mo din ha? Bay kaloy. Wara mo nervyos ha? Ako, kay gusto naman kong mamatay. Anasad. Hilom na tao na Lola, oy. Kung mamatay ka pa, Lola, no, dugay ra. Taas pang kag kinabuhi, Lola. Doon na pa kay misyon inyong kalibutan, ha? Bitulo lang. Ang imong mission nga, magminyo pa kag mananagat nga, tiguang sab kaayo. Ayaw ko binastos si Kaloy, ha? Kaloy, saroy. Matukol tarong ka. Sorry, Lula. Unsa na maabay? Ganun, nahilo man mo sa gawas. Wa naman nagibuto-buto. Aw, hapsay na. Tungod sa mga mananap nga naa sa ilawom sa dagat. Unsay mananap? Ang tanang nakaduol sa atong yati, Lola. Kay gipang bira paingon sa ilawom sa dagat. Ugwa na makatunga og balik. Hala, may mga dagong isda tingali nga. Mga unog tao ining pahina sa dagat, abay. O, mao tingali. Pero bisan unsa pa sila, bay, angay na ko silang pasalamatan, oy. Kung mauna, dili pa day ko ini mamatay. Adi pa, Lola. Busa paghuwat o na, Lola, ha? Ay lang pagdali. Kay hapit ka na gyud mamatay, Lola. Mga napo katuig gikan karon. Mupahuway na ka. Adugaya sa bana, oy. Ay naunsa man ka, Lola, oy. Mo man ako nakita ni mo, Lola. Busa agwanta ha nga buhi pa ka ug lagsik pa ka. Pag-antos, Lola. Unsa, Daddy? Malipayon na si Marlon? O, Bia. Malipayon siya nga nasanta sa mga mananap sa ilawom sa dagat ang mga pirata. Oh, kun maon na. Angay sa malipay, anak, Dad. Bia, uyab na manggid mo niya nagmarlon. Panid siya. Unsa? Unsa niya kung panitan na niya, Dad? Kung unsa ginising matangas din na. Oh. Oh, Dad. Pero sa akong tanaw, normal raman siya. Mura lang may pagkakengkoy. Ang gusto ko nga imong susiho, kung unsa gyud nang matanga sa pagkataos Marlon. Oh, Dad. Uy. Oh. Kinsa na? Ako ni sir. Si Joe. Oh. Subagay tuin tawa na. Sod lang, Joe. Di nila mo, Lola, ha? Kay magbantay na sa kuspalibot. Mugawas ko, oy. Ha? Uy, Lola, ayaw lagi, Lola. Bito, bay.
Bitaw bay, mulili lang sa amin sa gawas bay, kung unsa na hitsura. Ay, wa na gabon, oy. Og linaw na sa kaing dagat. Ako lay mo una, ha? Sunod lang unya kung di ko mubalik, ha? Di na mo. Arin ako. Sunod lang mo. Bilib na gyud ka sa kaisog sa akong apo, ha, Kaloy? Lupig man jud ko sa kaisog ana ni Abay Marlon Lula. Ikaduha raman kong isog. Ika na po, Raka, ay. Kay nainaong ni mo, puti ka og egg. Lula sad, uy, way unay. Ako ba yayo ni mo karon? Kaputian ang kaming isla nga pulos puti nga bas. Hey, love. Oh. Wow! Wow, kanina tayo nagdapita. Uwa na ang gabon. Unya, natungtong ta sa sandbar. Okay. Ito nga, pagka-blue kaayo ang tubig sa palibot ini. Buti pa sabot. Nga lawom kayang naglibot nga tubig anang maong sandbar. Ha? Oh, lawom kay na. Pero, nindot kayo nga sunbathing anang maong sandbar, Marlon. Aha, uy, dili ka mahimong manaog diha. Aha, nga no. Way usa nato nga manaog diha. Ikaw manaog diha, Marlon. Oh, Sir Philip. O sa to, sir? Ako? Oo. Ako gid, sir? Ikaw, Uy. ano naman? Madlo ka ng puti kayo nga bus sa baybayon? Oh, di man, sir. Pero, kuan, kining... kuan, sir, ani ni sir. Ato lang unang usurbahan ng maong baybayon. Tanawa. Sobra man kahamis. O puti kayo. Dad, kami na lang daw si Marlon ang manaog diha. Ginahagi ko nga mag-sunbathing nga na maong isla, Dad. Ayaw. Ako na lang manaog ya. Manangid una ko ni Lula. Sa manaog ka ng panas. O, Lula. Kunya, manangid ko nimo. Uy, kalain ko ni mo. Pamation ba Marlon? Nganong? Nanaminit man ka ni Lula. Unsa man, mamatay na ka? Uy, simba ko ka, oy. Di pa ko mamatay, oy. Pero, di man na tumatag anong panahon. Kung saan naman lang kung sa pagkanaog na ko diha, naaday mga mananap nga naa diha. Oh, Ayaw pagkanaog. unsa, Lula? Ako'y manaog, Marlon. Total, gusto naman kong mamatay. Oy. Tutod, maayo pag si Lula na lang manaog bay kay. Ganahan naman siya mamatay. Ay, dali na. Lula! Oy! Lula! Hala, tuwa na. Misutoy na si Lula. Ay, dali na. Atong pugan si Lula. Kay basin maunsa siya sa ubos. Sir, andam na ko. Oh, Lula ika. O siya andam na ka? Ay, andam na kong manaog diha ba? Asa man kumuagi. Kana diha, anak ka agi. Ay, sige. Adios, Patria Adorada. Lula! Ay, pagkanaog, Lula! Agoy! Lula! Patay! Lula! Ay! Hayag na sa bus! Lula! Ay, paglihok niya, ha? Lula! Ayaw paglangas na sa ibabaw sa isla! Ganahan ko sa bus kay Bandok. Ayaw lagi! Huwag ako niya, Lula! Manahog ko! Unsa man ning isla nga ang bus oy kahiman. Ay, Marlon, dong. Unsa man ning isla? Mura man ang milihok. Lula, may tubo ang tubig. Kalit lang, may taob. Mamalik ka ta sa yati, Lula. Dali na! Uy, Marlon, ang isla, murag maunlod. Lula, dili ni isla sa bas. Usa kini kay ganting mananap sa dagat. Dali na! Gunito gugot ako. Dali! Dong,
Dong, pasag din na lang ko din saka nagbalik sa yate. At di mahimo na ang biyaan ka din Dali, Lola. Mauna niyang kamatayon ka akong kapaapot. Anhin na tigalin ako makitaan ng akong bana. Dili mahimo, Lola. Kinalan nga kitang duha ang musaka o balik sa yate. Dali. O na, maglisod naman ko sa pagdagan doon. Sahon ta na lang ka, Lola. Ako dog, ibutang na lang ko. Makalangan lang ko sa imong pagbalik sa Dili, Lola, dili. Magdungal na tagsa ka, ha? Doon lang ta sa yate. Dali. Uy, unsa man ni? Unsa man ni? Uy. Dagan mo, bay! Dagan! Ulaw na ang tubig! Uy. Ulo ng isla, dagan! Tupoy siya busy! Tupoy siya busy sa harapan! Abay! Balita, please! Wag na, mamatay na kita. Dili pa ta mamatay, Lola. Dili pa. Layo ra nas ginoon. Malumos na kita dong. Wag na, patay na kita. Gunit lagi mahin ako, Lola. Nagunitan ko na pising nga gihagbong nila. Birahan ninyo! Birami! Dali! Malumos na ka! Abay! Ang isla nga inyong ginaugan, naunod na! Di na isla kaloy. Buko-buko ni sa ganting mananap sa dagat. Marlon, dulay ka. Unsa magitong inyo gitungtungan ng isla? Uwa ng puti nga isla nga Mark Sandbar. Unsa man gitong gitumban ninyo? Naklaro ba nimo, Marlon? Sir. Usa ni ka buko-buko sa dako kayong mananap. Uy, unsa man si kadong klasiyas pagkamananap? Wa ko makasiguro kung unsa to, sir. Tungod kay boss gyud ang mipilit sa iyang buko-buko. Pero gahi kayo ang iyang buko-buko. Mao ba? Dad, unsa na ba din yung tapita? Ang anong daga na matag masugatan nga dili maayo. Hanan na ka na. Madool na kita sa isla nga inyong gipangita. Lola, pahuway na dito, Lola, ha? Daol, buhi pa man gihapon ka. Lula, ayaw pagdali og kamatay, Lula. Uy, pagkuwat unsay gusto sa giginuon nimo. Ay, kabala ka, Lola. Tiguan ka naman yun. Mamatay ka man yun. Sige na, Lola. Pag-ilis na dito. Ikaw sab, pag-ilis kay umuhono niya ka. Jo, usay huna-una ni mo sa sandbar nga usa day kahiganting man na. Ha, Jo? Kipulungan ang mong isla, boss. Kung tinuod man nga higanting mananap kini. Salab din yung debita, boss. Doon na lang kita sa mga isla nga atong kipangita, Jo. Naginaminam na kung makaabot anong isla rin na, boss. Naibaw ko, kung nganong ganahan ka ika na makaabot sa maong isla. Gusto ka, boss. Tungod kayo na nga na niya kung kamot nga papatay anang Marlon. Kalma lang. Kalma lang. Naibaw ko. Pero kinahanglan mag-amping ka o kadili kabantay nga manaka sa imong lutang plano. O, boss. Kung bahala na. Sige. Pati mo na ang atong biyahe. Inaurya po ng dagat, boss. Huwag kay angay kabalakan. Wow! Halaf tanawa. Nindot kayo ang langit, sa? Ma'am. Ay lang kayo pagsikit ako, ma'am. Nanasad ka si ma'am. Kuwan kining Love na lang lagi ang itawag na ako. Uyab na ba ta? Oh, unsa man. Dili pa din mo feel nga uyab ta? mura man og hilasan kung musangpit ni mo glove kay pobre man gugo. Marlon, uyab na ta. Busa, dili ka na angay nga hilasan pa. Okay? Kining Kung dili ka kasangpit na ko glove, sige, bayan na lang, ugway ma'am. kana may pa. sige kana biya. Kuan kining bitaw ang tinuod bitaw. Nindot kayong hayag sa buwan, no? Maog yun. Og, salamat nga, wala ta sa mukha pas mga pirata. Baod yun. Uy, Unsa man ron? mura man og dunay nagtukar og tambol. Asa man ron gikan? Yun na. Mura ditong dapitas norte.
Gusto bitaw. Ma'am, maay tingali nga musuod ka na lang sa imong kabin, ha? Kay basin unsa na sabi ng tambol nga atong nabati, ha? Anhila ko din iuban nimo. Ha? Mas safe akong feeling kung naakas akong duol. Ma'am, pero akuan kining biya, basin ug unsa na sa nagkahibulungan ba nga tambol nga atong nabati? Basin ug ang mga pirata na sad ni. Basta. Anhilang lagi ko uban nimo. Jo, unsa man nasaba? Murag, dunay gatambol sa layo, sir. Unsa naman sa makaron? Kung ko'y nakita kung di ka ng tambol, boss. Kung tinuod ni tambol kini nabati ta, buti pa sa boto. Na tao ang naghimos kasikas. Gusto ka, boss. Mga tao lang ang magpatukar ni anang mga tambol. Susihan ninyo kung din gikan ang mga tambol. Hoy! Ang binang teleskopyo! Yan na boss. Stop boss, yo. Boss, huwag mo ko'y makita sa unahan. Abi, ako'y tanaw. Oh, tira, boss. Wato tayo makita nga gigikanan sa maong tambol. Pero, klaro kay kini. Saan sa ganing itabua, boss? Hayan si Marlon. Tos luyo ba yung sa yati, boss? Sige, ati manandagan sa maong yati, ha? Ayaw pa ko, sige. Panuway. May karibal ako sa atensyon ni Boss Philip. Marlon, malas ka lang kung makita na tong Isla Rina. Kay mamatay ka na yun. Marlon, nagaduwalang tingin sa tambol. Biya, may tingali nga musuod na lang ka sa kabin. Sige na. Pero, ganan ko mahibaw dayon kung unsa nang nagtambol. Ha? Marlon, kining... Oy, sir. Dad! Unsa man ang tambol? Libaw ka ba? Kung din gikan ka namang tambol? Ha? Kung may bawa na, sir. Wam sa ko'y nakita sa layo. Pero klaro kay ang maong tingog. Akong susiyon sa atubangan sa yati, sir. O sige, lakaw, susiha. Moban ka ni mo, Marlon! Oy, ayaw. Dad! Ayaw palabis mo pagpagisuod ng tawana ni Marlon. Tigalig ba sakitan ka lang? Dad, ganahan ako makigsuod niya. Kawas pa. Gusto sa kumahibaw sa uban niya sekreto, diba? Gusto ka. Pero gusto ko nagtili sa mahug maayo ngadto niya ang imong pagpati. Dad, pasabdi na lang good ko. Ako ni kalingawan si Marlon. Unsa man ron? Nakaduol yun ang tambol. Dad, dili ka ang mga pirata na sabron? So, nasa kabin. Sige, dali. Atuwan ako sa Marlon. Yes, Daddy. Sumundon. Nagkaduol na gid ang tambol na. Paano ako'y nakita? Abay! Abay! Unsa maron abay? Sa tambol maron! Doon na sabtay nasugat ang kaaway? Ambot ba eh? Ha? Wa ko'y makita sa unahan. Hala! Marlon! Marlon, unsa man? May nakita ka na ba nga gikanan sa maong tambol? Nga itong nabati ka ron? Wa, sir. Wa ko'y maaninaw sa unahan sa dagat. Pero kay bulungan, nagkaduol na ang tambol. Tuon na lang yun ang tambol. Sir, sa kaduol na sa tingog sa tambol, ato na utang makita ang nagbugna nini. Gusto ka? Pero hain man. Oh, nawa man. Nahilom na. Ayaw na mong tingog, ha? Sir, ayaw nagtingog. Atong pamatiyo ng palibot. Sir, wa na gyud. Abay! Wa na gyud ang tambol. Abay! Kakulban na ba ning tapita nga itong nasumuog ka noy? Mao gyud. Puro manog gimino tayo ni! Gusto. Gimino kita, bay kaloy. Di ko mutuon na ng mino. May nagmugna gyud sa mga tambol. Dili ka nga sa ato raning dunggan, sir. Unsa? Ang ako ba? Basin og sa ato laning sa atong dunggan nga mura ni tambol ba? Pero ang tinuod kay hangin ra din eh.
Tutod. Usay, makabati man taguyan ng hangin. Mo na. Kamaon mo sa na silang musulti di ba, abay? Oh, hilom mo. Ay, magsulti. Hilom. Abay, Marlon. Marlon, Tanawa sa ubos, sir. Sa tubig. Tutukin ninyo ang tubig. Nakita ba ninyo nga ako nakita? unsa may nakita, Marlon? Mga tao sa gagmayng sakayan. Ala, mga tao tuod na. Mga tao nga perting ito, ma. Kadagang itom nga mga sakayan. Ug itom usab ang mga tao. Ala, mura sila naligo. Asiti. Oh, nagtutok silang tanan na to. Hello! Mayang gabi niyo tanan, mga higara! Hi! Hello! Dalawa mo diha sa maong agyanan. May tuyo mi dito sudahan. Nah, mura. Nagsigalang ilang mga mata nga nagtutok na to, sir. Basin mo na ilang gusto nga magtinutok kay lang taabay. Unya, pasag na lang ta nila. Unsa may inyong tuyo? Sige na! Pamahawa na mo diha sa among tungod. Pamahawa mo o saman, mapapusil mo! Ayaw, sir! Ayaw! Uy! Oh, lah! Panganda mo! Kay murag lain ang buti pasabot ang ilang tambol! Oh, ay! Unsa may itong buhaton ini, Marlon? Ipaubos sa inyo, armas, boss! Sir, ipaubos! Ay sila gulga! Way magpabuto! Ipasin mo baho sila! Ipaubos sa inyo! Magpabuto! Way magpabuto, ha? Ipaubos ang tanang armas! Oh, uy! May anak na sila palayo. Paduong sila sa luyo. Oh, Tanawan ninyo! May bukal ang dagat sa luyo! may giabog sila ilawom sa dagat. Unsa man nilang giabog? Mga dagkong isda ka ng ilang giabog. Unsa ka ng mga isda? Mga ikog naman sa isda ang makita. O, nagkidlap-kidlap kini nga maigo sa kahayag sa mga bituon. Oh, Pakos na papadagan ni Yati! Kini na makabiyat ang indipita! Marlon, unsa man katong mga tawhana? Ngano nang naligo ba sila itom? dili sila gusto mugilaw sa panahon sa kagabion. Ug ang ilang pagsaba-saba, usa ka pag-abog sa linalang sa ilawom sa dagat nga ilang gituoang mga kaaway. Usa man indipiti atong nasumukan? Wa katabasaang ni indipita? Di ba dakuwanang man sa dagat ang atong rumbo? Sir, mga isla nga atong gipangita. Ug mahimo nga kadtong mga tawana makatudlo nato kung hain ang gustong direksyon sa mga isla. Nga di na ta mahimong mugamit og kumpas. Usa? O kung mo, kailangang magdakop ta usa sa mga tao. Usa, sir? Joe! Pagdakop ka mo usa kauban sa mga itong mga tao! Sir! Sir! Ayaw!